Hi guys, masong ano yung tanan. Di ako skuan dagat. Im mo na ning dagat im. Ha? Dalam itu kamu dagat dan im. Kamu orang nas anda. Kita ora. Arang tinawa Nah. Mo ni tagitos dagat. Si Amy Salis. Na manis imong tengah im ikaw na nitag isa. Asa? Hala na lain jud. Kay ning nabaw. Na niladyo og dagat, niladyo. Sunod gud. Sunod og na pa mulinog, mula jud na jud dito na taman sa ang matus imis dagat mong sakay rin si jag motor. Kaya ito naman ito sa nga mura na ba Virgin Island sakdanan pag bangka bitaw mao ni maado sa mga masakiton pero sa imi di man masakiton ako ra kay arong aras dagat ba presko Manila kayo man si inganing presko sa nga imong mga bati nga lami sa pakiramdam sa aral jukas kuan jukas nay ala tama ni tao si babaw gara-gara apo ko dari tama din li border alam medyo daris probinsya kana makalanghap ka og presko nga hangin gikan sa dagat wa man na mga tai-tai hinlo mga abog makarelax tanawon. Diba? Sila minta magligid sa bus. Ang sinini dani pakamangon im. Sugo dito tama para makalakaw. Ang sinini dani pakamangon kay aro makalakaw. Ha? Hala dito mo tanangin sa una, wa na tay kakinahasan. Sa una dito minanginha sa unahan. Naapa na yung murag bato-bato imo makita. Karon kawa na. Dito po unahan. Alam mo po nang hinas uban tagsara kanang sa mga haniti na. Hindi ba kita na nagsuwaki? Lam tang nay managat daan ni nga mudunggo unsa. Dungguan tag kanang isda ba nga raghan? Mo nang ganahan jugos probinsya kay naada rig makawa sa ang stress nga ni dagat tanaw nga na mahadeg o ana po ko kanang nay natruma na pagkugligo og dagat tagi kay katong isnaagi ni atumig dagat nagpalabi kog ligo sa Mualbual dito sa kanang nay Uslob dito po sa Sumilon Island mao to pag humanday nagkuas ang panit na uwat na magipakita daghan siya karang day nagbutoy-butoy nahadlag ko ugahan na itong sakita sa huga man day ko nutus kuan pilit sang panit lain naman ko karon nga naoperahan ako kay dali ako tubuag mga sakit-sakit sa kuan panit dapos niagi dapat yung tubo sa panit nga lain kanang nay murag lingin siya nga hadi ba to ring mo man tingali to pero ulian ra pod kay itagaan kog tambal sa ang doktora sakat katong last na kadud nakaning dayawat nga arang makaan na item sa napas likod din na talikod kasi kat bagang abaga daghang mga uwat itim sa uwat girefer ko ni doktora Emilisa kuan derma kay ang sakita mga ato sa nga tanan mura magigket agang panit jamao na pag naadyo na siya arang ito yung makaadyo uwat lainin halari na halikod ha namo ni uwat namo na hindi dapat dyan apa dyan na hindi dapat dyan gilak-gilak dyan ka itong parahon na kay grabe dyan sakita mura dyan ket agang panit ilaum mo na siyang agisang uwat grabe ito yung matingali wa ba dyan na nagkut-kut pero gisang uwat arang ito ma okay to kay kuha na ka nang naulian na
Maglakay na lang ko sa ligo-ligo og dagat ron. Kay nahadlok ko unsag naan sa mga kuwas dagat ba. Mga siguro itong mas naagi lagi kay adagharap ba siya nangaligo ito sa kuan sa Milon Island. Daghanap ka itong nangaligo sa agako. Grabe pag samsam sa ako. Apil pa ko samsam pa ko dito. Dito po small ball. Grabe pang daghanap kay summer sa ito ko itong nato may. Nja. Diha namin yung tubo. Pag uli na og bukol. Ag-una grabe siyang katuwa. Ag-una na to grabe siyang katuwa. Grabe siyang katuwa. Ang put-put mo ito siyang napuwa. Nja pagkasunod ug baka na namin ning butoy. Mura ba si kuan agporma ka nang murag chicken pox nga na. Digang mao to nga nang na basi dito nis dagat gikan. Unang karon di sana ko maligo dagat nga na ko. Karon tan ora ko dagat pero rin ta maligo dagat karon tinawa mo dagat na. Sila mo kumaligo kay maglikay sa ko lagi kay di dali mo ato karang nay dermatologist aron mahala ka jug bayad sa check up. Da mahal pud ang mga kuan. Mahal ag tambaw. Ag tambal gud dito nga gihatag sa dermatologist aron mahala. 300 kapin na tala itong usa. Diyan nangita ra ko og karang nay di ka jud mahal. Nakakita ko tag 100 kapin. 155 ba tingali to. Kang gasto gapon kong dako. Mao na maglikay na ko karon kay di ko gusto aghang kwarta madto sa ospital. Mao na ang gampo sa natagaan kong maadjong paglawas sa kanunay. Kay arong kay nga ni ba ko maka-vlog-vlog. Adjong di ampo kanunay nga healthy nga panglawas na kanunay. Kay kung masakit lagi, lima, diapos niya aga katong giubo ko. Kuan po ka ito nagdinanghag. Nagpasimuan ko. Hindi ba ito, nagresita na pas doktora o ka ng kuan, mahalon nga antibiotic. Di na ko na mo inom sunod ka ng marang nga antibiotic. Pag inom ka nila nga ang maintenance, zit nga gihatag sa doktora, di na ko na ng uban. May dagat. So tell me where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. May tingang sa wapin kong choir. Maybe my love. Ubos ka. Maybe my love will come back someday. Oh, only heaven knows. Agang tinggal ko na karang pang-ubos dud. Di nang pila. Swagit-swagit. Kaya di ko na maangay. Marko kanding nga gitiuk. Nahalin na pagkatungahang kanding. Kay luwi lagis na na maguzod. Uli na ko. Kaya ito na uy. So na kay diningani. Na utro jud. Grabe jud. Utro hakbas ng habog jud. Lagyo ang dagat. Sa una kay danhi dagat naman Pero karon di na. Adyo noon. Para magbike sa dagat. Sa pite. Ana. Taga-bike sa pite ba? Ana magpite, magbike man na siya. Uy, di na ako skulod. Tapos en. Bahan ko. Madalhog siya. Madalhog yung saan ng yapon. Ano ka tubig? Tanaw ni mga tubig. Ano pero sa ilam? Ang tubig ko tubig. La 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 la. Gawas ang mata. Ilang mo tayo mga mata na kahit ba? Kita yung tag-isa rin? Halag ka po, nilutaw na. Ano? Nag-imagine ko. Yung mata. Nagkakanat na din. Lagi. Masakan ako na siya.
Abli mong mata ko. Abli mata. Open eyes. Ana ato tanon ni Kiri. Open eyes. Open eyes. Oh. Awi na magikuran ng kayong matuwang. Open eyes. Tingnan ko yung buwan ng mukha. Karang kagwapa. Si Kuko rin ni kinagapahan. Na? Kinagapahan o? Si Amy. Gwapa. Di mo kung na gwapa. Si Nana dahil po. Mga gwapa mo din yung mga tarang nai. Atong naong aning anay ko nagkuhan sa diya. Wa man? Wa sa tayo buang. Lamong sa imong mata ba, lamong sa para makuan ba, tambalan imong mata ba. Di na pwede ilis sa bisang mata. Pirahan man ha. Ah, so paratan. Di anak ko sa bahay na uli na ko. Humanas tatay og panihapon. Nanay wa pa. Ito ka na? Wa. Nag-vlog ko. Nandiya aga mo sudan sa panihapon. Nagpuluto kong nanay og adobong manok. Kaya may manas nanay mo adobo. Grabe. Hindi napay buwan. Napay buwan. Kuha ng buwan ka ng nai. Para na pang palami. Hindi nga mo palabi. Bawal mo ko sa mga parat. Ay sige pag kaagparat ka ng nai. May mga tagaan nun. Pugit naman. Oo. Digman, sigado. Gubot ang buhok sa habal-habal. Na, daw sa mga isa. Hala. Giligan man ko rutos. Giligan man ko rutos habal-habalan. Kasi nangilag. Mga habal-habal driver. Karon pa ko kakuha nga gwapa dahil ko kagiligan ko sa mga habal-habal driver. Nandiya. Ang nakauna na ho. Naining, asam ka mo uli. Huwag mo ko kaila. At lang mo kuning sakay sa katong na nakatabang na katong nakaras ko sa motor. Katong sa laom ba? Siya may nidaan mo siya. Kailangan ko dyan lang mo kuning sakay ni sakay. Nakatabang na betul na katong nakaras ko na hugos lasyo. Sakay di ka. Kaila, kamu sakay di kaila. Mo lagi sakay. Aguna ning ada ning deu. Una dara pa sunod ako kailaban. Ning kong anjara kay buhat-buhat sa ko dari. Dan ning deu masalawom. Ning ko nga. Si Zara at mo kunin sa mo sakay.